Kaigalaan balik na pug ko. Mo ni nindot na kay nga lugar oh. Pinakahayahay na ni nga lugar siya. Dool nami sa Ribocon sa mga agyan oh. Pinakanindot nga lugar. Pamalandumin niyo mga kaigalaan, nindot kaayo nga lugar. Pinakanindot ni. Mawa ninyo. Dool nami sa Tawir. Gianan sa Tawir. Dool nami sa amua sa Ribocon. Ayong Riverside. Nindot kayo oh. Daghang ibalanghoy. Kamutihan. Daghang kayo oh. Pero kamutihan na siya kanang green. Awa mga kaigalaan. Nindot kayo oh. Kamutihan. Kamuti oh. Kamuting balagon. Naigabon. Du oh, nindot kayo nga lugar. Butong. Diya po yung mga kawayan, ilaw, nindot kayo nga lugar. Diyan oh. So na pinaghadlok agian diri sa una, karon pinakahayahay agian mo. Nindot kay hangin oh, nindot kay nga lugar siya. Nalay balay sa una, wala to'y balay ra sa una. Karon hayahay kayo oh. Hayahay agian. Nindot siya nga lugar. Sana bungkag. Among kahoy sa kalayo sa among gihaykan sige kabungkag sa sako. Pirti layo agyod. Oh, para langit. Nindot kay nga lugar ba? Mas nindot pa ni sa Bukidnon eh. Oh. Mga kaigilaan o gusto mo mulaag dire, ignalan ko. Uyugan ta mo. Pero medyo layo-layo gid siya. Pero gwapo ni siya, hiking, exercise, buntag sayo. Hiking kag alas 6, abot po ka dito sa San Roque, alas 8. Sakto gid siya. Pagbalik nimo alas 10. Abot San Roque mamainit. Pagbalik mahaw. Kung gusto mong mangga mga kaigalaan, mo pay pagpamula ko. Pero sa di madugay ni bunga na gini siya. Bulang kana. Balanghoy, gusto mong balanghoy na ibalanghoy oh. Gusto mo muta na og balanghoy? Daro. Dami kini siya himuog kamuti tap. Ang adlaw sulaw kayo oh. Pero magpa-picture ko dire matay nindot biya kayo. Kaigalaan, dire ra ko kutob kay medyo lubat-lubat na ko. Murag mo balik siguro ko ani unya nanami sa balay. Sinsya na kayo mo. Hoy, takong. Mga barkada, takong, imok. Kung gusto mo mulaag dire. Dirita, ignalan ko. Gwapo kay igbiyo. Kung gusto mo mangita tagdamang daghan dire. Pero marka Batman lagi. Daghang salamat. Bye-bye.